Grabe guys, sarang kakasag kajog uwan. Diya, malipay man yung pinatang mga tanong magmuuwan. Pero di lang po dun palabian. Diya ang lipay man dyan yung banda. Kay uwan lagi arang kasuga. Diya, kuyawan po lagi ka na arang kakasag ba kay apilan pa dyan unos. O dyan yung pinakakuyaw. Guys, maadong buntag. Una po ni guys si Ruby Provinciana. Kanang naagmanok kay so apan tigpa na pala sa dana. Alas sa duha ko ni mata kay nagluto ko og pansit. So kamusta mo tanan guys? Ya, napaliko na rin Mama Julie. Supit sa 3 na karon. Kanang ugma sa 4 sa duka mi madto na mila ka atin nila kay magsugod na mo kog luto ugma. Kay ilang pakaon pizza 5 man. Sa pizza size mo uli na ko og Cebu. Kay nay kuan dito guys na may importante. Diya guys mo una si Eric og pamahaw kay mo duty pa man na siya. Diya aran sa duha na siya ning mata kay nilakaw na siya kay nang hawpod sa dahon. Diya ganahan man siya nga maglanlan na sa danang pansit. Guys bulak-bulak ang uwan diya. Ga kuan pa jud ga hangin-hangin was Mama Julie kay ning meeting ni CG. Kamera dari misteri dari na ligos gawas. So lamian tada ning uwan di ko kadikod palabian og keseg ba. Diya guys ang kadlok kan umuwan kanang nay apil bitaw nga unos. Diya na day tuy ning comment nga nali ko ni bagjo duha ka buok paladyo laman taon tas bagjo. Diya guys nagbaha na. So magbaha dari sa tubangan nila Mama Julie. Diya si Tiri guys galigo siya kay sa first month kuno sa miug muwan makaadyo kuno. So nasa dari guys na ligo ara sa sajaw. So nalipay po siya nga ning uwan pero arang tugnawa. Diyan ako guys mo tubod ko ron kay lami kadyo itugon kay uwan makapahuway pug ko. Kasi gaguan guys si Tiri ara sa gawas ko. Karong maadyo kuno siya sakit. Ako kung lumaados dyan sakit kasi sa gawas. A few moments later. Diyan guys, kaya nawa naman nag-uwan, dyan nakatug na pudmi. So alas 2 na sa hapon. Nangita naman si Mama Julie uguan, bumbil. Kay wa man say bumbil dari nga tanom so asang kita naman. Kani bonsai ni siya guys kanina dakikado na among gigabas dadto. So nang gabas jud ko. Gagi butang nasa duha ka kaang. Madula man na i-remembrance si Julie. Salamat ka Juki ha. Remembrance na mo sa Lagi no kuwar ba Juki kapayat eh. hindi ha. Amo remembrance mga malay mo mabuhi. Tapos ko ipang tugsok dari dia. Tugsok ka dagan lagi, mabuhi lagi din na kay ako. Nabuhi na gali sa kadlaw ya. Bitaw guys, nabuhi na sa kadlaw ra. Ano man jang di man ko kabuhian og mga tunukon. Kumin ko no mo di habi, sa rason. Bawo nga no daghan ang mabuhi dara bumbil kay daghan mo kadyo. Shout out day ko ni Ma'am Ingrid nga nice dad-an ko ni jaugan ng bumbil nga lamig kulor. Na. Diya kong dadaan ka sa Cebu. Tanaw ti Julie. Ni Ma'am Ingrid. Maglukso-lukso ko no siyang mabuhian. Malipay, jud ko na mo sa linsing dana. Nara na gibutang sa kuan guys kanang pasensya na sa kaang. Nara na sa galon. Recycle ra. Di ako nag-agihan dito sa kuan, Alicia, kay puro ingani gipanghilira sa ilang Uman mi kaang may kaang pangandam. kada bang puro mga ingana ba na Malipay jud ko mabuhi ni ti kay wa di lagi ko kabuhian basta tunukon. punan naman nagjuta na kana. Anang punan. Buhi lagi na dya. Kuan lang ko, i-message lang ko mabuhi na. Ang ni vlog. Jadi ade. Suko daw ko bubo. Gani arang di pa sa arang di pa nila gani haday kasi arang kasuga ka juguan arang di pa nila. Kaso lang gitumbar man ang Julie dari na inadat ugan ra Jul. Para sayang. Diri ah. Ang Kina na sayang. kuan gibira na ikaputan na anang kuan. Kaning pubring kahoy. Halaluya. Bisan dig mangirik ni Dani jagi gihawiran na sa pubring kahoy. Di pagbagjong udit nga bali ni jagi didto man gibutang jagi sandig ni Erik Dani jana nagikuan na sa gigakos na. Ang sayang. Gigakos sa pubring kahoy maglisod daw kuha ni. Hindi man namang tindag man. Ibalhin sa
Tarang kay Luoy. Kita pusa nga ngayon na. Kay Luoy ba na siya di makuan? Pobreng kahoy. Kasi matumba na hinuna. Kay natambok ra ba siya nga gahod ato pa mo tambok atong hinatag din Wala, nanay. nagdugo ang pobreng kahoy. Among-among niya na kay di jay pa daghan ang publing kahoy. Ay, Ang lami ang ganahan ko ngana sa una na koy tanong ngana. dadi haragan na. Diarag ukra nga kuan. Patabo na nga sa kuan na. Diyan na nga jo de ko dani ni Mama Julie dani kuan oh. To ay nito Liso. mo. Munita pa lagi tagdaghan ng ilang mo. Ako na din na dadun ugma Ano Julie. liso? Tuwa nang gida sang bag na. Liso ani. Di ba ka nang mag dadun din na ugma na. Kay mo ditso na ko kay na mali bagzo. Ang Ginoo ko. Mo ditso na ko na magluto kay doon naman dadto sa luon. Hay luon tubigon luon man ko. Aluon ka doon na. Doon ako dadto manahan na naman dadun tong magluto. O inigdong na dadto 6 kasalibanban. Sa oras ba ng kasal? Das dos. Guys na okay na jud ko kanang gang sinus gabi wa pud mo taki kay nagpurong-purong lagi ni Julie. Salamat jud kado ni Mama Julie kay nagpurong-purong. Oo, nawa man pud gabi wa man ko gi kuan nga taki. Wala lagi to allergy lagi to sa paglakaw namo nga arang ka abog ba. Dan after pa ni kuan ito nga gi kuan ko kanang gabi pa nagsige na ko ubo. Karon mo ana kay nag-inom ko kog tambol nga herbal lagi tang inom. Gabi na sa kape kini mo tama. Ida guys, nagkakado salamat mo kanan guys sa inyong pag lantaw sa among mga vlog. Bahala ko amina katunan sa mga vlog. Dalalo ili ko dito sa iyong gabi kaya ganila. Ha? Apa pa na no? Wa man na yung nakatunan sa mga vlog. Wala po guys, nang nakatuhog mong gudbi. Surabi nang nakatuhog na mo dari kay uwan lagi ganiha. Inaag na uwan na. Danali ko ni bagso, ipalado naman taong ko ng bagso kay muli para magpusibo. Tatag manok din ha. Isa mo naman oh. Pista na. Diyan guys, pista na lagi dari sila hanan ni mga kasang mga ano, bandaritas mo. Bandaritas na ilang kasada, yung mga bandaritas. Pero kami dari mingaw mi. Sa dilaman basta salamat lang gyapon sa Ginoo kay piskay wa tay mga Tani kusina nagaso. wala man tay kanang sakit, di man tadapuan og sakit ba nga. Grabe. Wala gyud nagdali pug buli Cebu guys kay ato ra pug dito magpa-ultrasound kay nalagi request ang doktor sa Juan Don Emilio. Don Emilio to no? Na-request dyan, napapay tambal lang buhaton pa itong mga tambal kaya di mo ko pwede magtambal dari karon kay mag-ikliha ko man ko dapat ka nang magtambal ko para ko pahuway mamay ng doktor nga di ko magtindag-tindag di ko kang kuwan sa tablet ba sa ang kerta isalpak man ang tablet isalpak sa kerta kinahanglan pwede ha isalpak babae di ko dito salpakin. Uli na naman di kasi hindi pasampakan eh. Tiguang na guys. Tambaw na may sampaw. Ang edi. Yung salpak puro tungan. Grabe yun yung mga duli yun. Ang sige lang katawa, bawagan yung buwan mag-sige katawa. Tambaw na isampak. Ito na ko edi. Jakuan ka nang magkuan na ikuno ko yun ng doktor ka nang higda na ka na yung nagkagabi eh. Oh, yung nagkagabi eh. Ibutang to. Jadi na ko magliklik nagkabuntag. Hantod nga lusaw tong tablet man. Pito ka adlaw, buhaton doon ha pito ka adlaw kaya nagaman ang kapito ka adlaw. Tanaw na po doktor og lawa ba. Mo siguro ning ko hala toy iro. Dante! Dante! Dali Dante. Mors Dante ko ah. Dante! Uling mo po. Lain na ba kay putot na? Yan lang kamong Dante. Putot. Dari guys, di ko mingawon si Dante kay daghang kadung iro. Napiro ni Mama Julie dito sila sa abuhan o magluto ko yung kakadlawon na ay mag tikaw-tikaw na ay magbantay na to sila sa abuhan. Uban gi distansya sa bahay kay sinusun lagi ko. Gipang Allergy. kay bawal na ibigay na sa mong sinus di ay. Mao di ko dito sa Cebu magsigir ko panguan kay among ili kay among tong gakas-gakasen. Ito pwede mo kasgakas sa giro na kay sinus kay masamot. Ginan gani ko sa doktor lagi nga kuan. Useless ra ko no pagpanambaw og nakairo kay mo di gihapon tukar gihapon.
Ja kanang kanihang sinus kay gina naman ko dali sa doktor pagpa-check up nga i-laser lagi kuno. Bawa sa nang laser kanang operahan lagi kuno ni na sila kay naa lagi dakong bilog na ba. Kay mura nagkuan. Agi spikas kay mura na og liso silang sunis. Namuha maguni usab kanang maka kuan lagi ko kanang mga kuan mamuha ni ja. Lain na bang hamo atake jul kay katuang tutunlan dari. Katu sila kanang asdanggan hamo agi-agi ba. Wala lain mo na. Nada ni arang katuhan ja mo kuan ba din katu sa tanan so Sige pangatsing ini ko. maga ka na makaiihi na ginatsing. Malakit ni Pangatsing. atong tijan nga mo nag-atsing ni mo mulihok ba dito atong tijan. Hala. Pare iro na mo mga manguan mga bit. Ja guys, sa mga tuwang video guys, aralami aga mong tug na magamangnaw nga tug list 1 lagi gani ha. Ako po na tug. Kay lami ka itug dahil kanang uwan ja first time jud nakatug ko dari. Kanang nakatug jud og mudto ba kaya to sa Cebu ni mo kumatug og mudto kay mag kuan lagi ko mag tikaw-tikaw unsa man to pagkamata na mo na wan Miss Julie nanguha mi dadtog kuan katong bonsai ang gigabas kay sayang man Galing kayo nila sa pistiguang. una mo ko ni tiguang nadto nga basi dito Mga tag. dito makadungog Pinalapas naman to nabot na mas karsada. si dito makadungog na tara guys kay mag asimbol na pud mig paniwa hapon Sa nakapayato niya punon. kay mo ra man jud tangan nga kada adlaw pagkaon kanang asikaso sa mga anak Ito ko pikas lagi. Sa nila. ja kay mangluto sa mig panihapon. Ja guys, mag-harvest ko dari sa ukuran ni Mama Julie. So pilat humra ko dari guys sa garden ni Julie. So gunahan mo po ko magtanaw-tanaw kaya hindi ko po kumingawon dito sa mga Cebu. Jadi ang na-harvest dia. So na ko na-harvest sa ka kuan libre na jud sa pagkaon na pa dito sud guys. Kana mura po ko dari og kuan pil at home sa kuan ja. Aron na jud kuan na guys kanang ugwantar ko dari pinakaadlaw dari. Ja magluto ko og kuan guys harang panihapon. Guys para ninis ja og mas buntag. Tapuan. So magsa tagamay nga. Kuan dagay butang ka ng hanag. Cube. So hanggang gisuglod guys, nagkatuhang mga bunot sa lubi. Kuha ni guys, kanang talong. Gipalit ni Mama Julie. Ang butang ano gamayng karne. Kaya ang mga bata. Salamat ni Kadyo sa mga niingon og kuan kanang awato ba dyan ang pasalamatan ng mga mubas nato kay sakto man pud sila kay malagi na walay serving spoon lagi itong nangaan gabi. So kuan to guys kanang dali-dali na wa na ko kaabutang og serving spoon. Sa mga an lagi mi dito sa Cebu na man dyan mi serving spoon kay naanad lagi pud mi dari kay wa mas na maanad nga mag serving spoon. Bisan og dito sa Alicia og ay sa family house ug na ako dito magluto na jud magbutang jud og serving spoon. So kabilan jud nakalimot naman jud og butang. So pasensya na sa kuan kanang salamat kadyo sa imong bisag nas kinatumya na jud tong video na ho. Nakit-an pa jud nimo ma'am. Salamat jud kadyo ma'am. So ako guys aha jud ang pasalamatan tanan mga ning mubas na mo kay sakto man pud sila. Wa may mali nila sakto man pud sila. Salamat pud kadyo ni Ma'am Gloria Hamil. Tinuod bitaw to ma'am kanang sila dari kanaan lagi po sila nga di mag serving spoon kay sila sira lagi nga nandiya. Gabi sa kabisi wala lang jud ko nakabutang og serving spoon. So magbutang man jud ko serving spoon og mga dito sa dito sa Cebu. Diba, basta magluto po ko magbutang jud ko serving spoon. Sa asa ko magluto na jud na serving spoon.
So katong na timing nga lang pud to gabi nga wa ko nakabutang lagi kay na busy na kadto ko na ko nakana butang sa serving spoon. Daghang salamat kadto sa inyong pag-comment sa mga commenter, daghang kadto salamat. So na pud may mga makuha nga ideya pud may makatunan nga na katong mga di makaibaw mo sa nga na. So na pud may makatunan. So daghang kadto salamat sa inyong tanan kay uli pa tungod ninyo di pud may makakatun nga na. Pero ako nakakatun naman jud ko nga ng mga serving spoon kay dugay mo ko ng trabaho sa Manila anja. Dugay po ko mag-serve og mga tigatin lagi pud nga tao nga na. Like mga pari, mga mayor, mga konsihal nga na. Kay dugay mali ko nagtuluto-luto lagi ko. So wa jud nakatunan po ko na nga na. Sakto po to yung lingan di man po ko ma-open sa itong mga nga na may istorya kay sakto man jud na kinahanglan jud tanay saving funds kay ang mga laway lagi kuha nagtipon-tipon na dito sa sudan. So mga guys, ang lutuon karon kuan talong nga nay karning gamay. Kuan na siya wa man itambok ng karne gipalitan ni Mama Julie puro unod. So pwede ra na sa mga kolesterol kay puro unod ra na siya. So yun na guys, anang ilong talong. Kaya sila kay anad man yung mga batag talong kay magtanong si Mama Julie na rin talong. So adobong talong di siya guys nga kuan. Adobong talong. Daghanan naman ni sa paminta. So sold na ang panihapon. Diyan na guys, naluto na gang giluto nga talong nga nagamay nga unod ja nagbutang na jud ko og serving spoon ja pasilangan guys kay sa jupa at least nakaluto na ko para panihapon. Let's bear it and bless us, O Lord, and this I give to you our brothers from the bounty through Christ our Lord. Amen. Nina, Nina ka na. Nakaw na itapa ni mama kaw. Ato ka dali, dali ka dali. Gamit mo serving spoon. So guys, mga unsa ta, mga unsa sila. Did you wash your hands? Ano ba nang suwa ah? Adobong batong na ibutang. Oh, mar, subok ko sambes. Adobong ko ana, taong butangan og baboy. Tilaway sa jay lami ba jay? Tilaway sa jay kay ko munsi, hili ko na jay. Kumutra ba ka na jay? Tita kay ko dari katong ati kamuti te. Kamuti may ang panihapon. Lagi kareha katong ko. Naanad ako sa kamuti po, ganiha kay saging. Nga, very good. Naay kuan. Narabato ni kumin nga kuan nga ng hawid-hawid kuno kus bata. Gawid-hawid kus bata. Salamat o bitaw kanang mabuguin makahawa nga sakit nga makatakid sa bata. Buntag pamanto ni hawid kas bata sa pagkahapon naman to nga antang may service mo. Ipapusa ko nang kuya Jai, ipusa ko na gagay siya mo. Sige na, liksi ka na. Yun na. Salamat sa inyong tanan guys. Thank you for watching. I love you all. Sakit nga. Bye. Kapagod. Na may sakit makatakod uy. Karang TV. Ah, okay no. Sulti. Hindi kayo magningi. Magnana. Gininghi. Dagana. See you in my next vlog. Love you all. Amping wamputang tanan. Yo.